Kusog ang banla sa baha, apan wala kinipanumbalinga sa mga empleyado sa Philippine Statistics Authority Provincial Statistical Office sa Davao del Norte aron lang maserbisyuhan ang katauhan sa duha ka sitio sa munisipalidad sa Talaingod. Gilatas nila ang sapa aron lang makaabot sa sitio Paiton ug Daguhoy nga usa sa hilit nga lugar sa Talaingod. Matuman lang ang ilang responsibilidad sa katauhan nga sagad mga miyembro sa tribo. Naglingkod kining lalaki sa motorsiklo o gidayungan sa mga tao patabok sa sapa. Gibitbit sa ubang residente ang iyahang gamit. Prinsipe Eric. Sunod nga mitabok ang babaeng empleyado sa PSA. Makita sa cellphone video nga nagduko ang babae nga naglingkod sa motorsiklo nga gidayungan gihapon sa mga tao. Perting pugong sa mga tao nga nagdayong aron dili lang mabanlas sa baha. Pag-abot sa Pikas Tampi, makita ang babae nga daw nahuwasan sa kahadlok. Nagpahid sa iyahang mata nga gikomedyahan pa sa iyang kauban. Congrats. Pasa mo ka? Asa mo? Tears of joy. Malampuson nga gihimo sa PSA ang National ID ug CBMS validation alang sa mga 4-piece beneficiaries sa lugar. Nalipay sab ang mga residenteng na serbisyuhan kay dili na sila mogastos og pamasahe anon lang makakuha og ID gikan sa PSA.